Usa ka pagbusikad sa Granada ang nahitabo pasado alas 11:45 sa buntag Huwebes sulod mismo sa Santa Cruz PNP Davao del Sur. Diin gikaangol sa 5 ka mga miyembro sa Santa Cruz PNP ug gikamatay ni retired Senior Police Officer 3 David Bacon hamtong ang pangidaron ug molupyo sa nasampit nga lugar. Patay sab ang suspetsadong si Rinaldo Salang kinsa nagpaila pa kining kanhi miyembro sa Philippine Army. Unang gisikop si Salang sa Santa Cruz PNP human gikatahong ng hostage kini sa usa ka Wina bus. Atol sa pagsikop kaniya, na-recover gikan sa posisyon ang upat ka gituhoang fragmentation hand grenade, usa ka .45 nga pistola, teleskopyo, sunda nga adunay pulan nga cross, kutsilyo ug daghan pang uban. Apan, wa mabantay sa kapulisan nga aduna pa diay kini gitago ang granada ilahom sa iyang brief. Tungod niini, nanganti ang maong dinakpan nga iyang pabuton ang granada busa nahitabo ang negosasyon tali ni Salang ug sa kapulisan. Si Bacon mao'y nahimong negotiator sa maong insidente sanglit classmate niya kaniadto ang maong suspetsado. Apan sa diyang gitunol na niya ang granada ngadto kang Bacon wala na kinipin hinungdan sa pagbusikad niini. Nahimo pang gidala sa Digos Doctor Hospital si Bacon ug laing duha ka pulis apan wa na matabang pa sa mga doktor si Bacon. Samtang ang ubang pulis luwas na sa makuyaw nga kahimtang ug ang uban padayon pang gidapatan og medikasyon sulod sa nagkadaiyang balay tambalanan dinhi sa rehiyon. Kakampi mo sa balita, Patro 24, Jerry Luyakan, we are one, kakampi.